Sa unang pagbasa giasoy kanato ang nahitabo kang Pablo nga sadyang nagsangyaw siya sa maayong balita, dili tanan nga higayon nga favorable ang panghitabo. Doon na po'y iyang kasinatian nga siya gibato, doon na iyang kasinatian nga siya giguyod pagawas sa syudad. Gikan dito sa nagkalain-lain nga mga lugar, pagadto niya dito sa Antioquia o sa Pisidia, ingon man gikan sa Iconio, ang mga tao nagtigom aron sa pagbato kaniya, nagiguyod sa gawas sa syudad, abi nila og patay na siya, apan buhi pa. Apan bisan ining mong kasinatian, si Pablo o si Bernabe wala muhunong, wala ma-discourage. Kapadayon sila sa ilang buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa nagkalain-lain nga mga lugar, dito sa Listra, dito sa Antioquia, sa Pisidia. So kung sila kanang gipanamass-tamasan, mibalik gihapon sila dito. Wala sila ma-discourage, wala sila mahadlok. Kunya, pagbantay sa atong ebanghelyo karon, miingon kanato ang atong Ginoo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. So atong pamalandungan nga kining iyang gibilin nga kalinaw dili sama sa kalinaw sa kalibutan. Dili kini nato mapalit. Dili kini nato maangkon sa atong paningkamot, kay ingon siya, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw. Usa kini kagasa. So ang giingon sa Ginoo nga kalinaw is a gift. Peace is a gift. O kini nga gift is not external. This is an internal reality. Nga ang kalibutan, kung may taog peace sa kalibutan, ang mga nasod, way gira. May taog peace sa atong katilingban, ang mga silingan, way away. Mao na usual na to nga description sa peace. Kung may taog peace sa atong pamilya, ang mga anak, way gubot. Apan, kana kalibutanon nga, pagsabot sa kalinaw. Kay ang kalinaw nga giingon ni Jesus, gasa nga Dios nun, o kining maong gasa nga Dios nun, nagpasabot og kalinaw nga anaa nagagikan sa kahiladman. Kay bisan pa og sa imong palibot, dunay mga panghitabo nga dili angayan o dili angay nga mahitabo unta sa katilingban, dunay kanang panag-away sa mga silingan. Dunay mga tao nga nasuko nimo, dunay mga tao nga mosupak kanimo, apan ang imong kasing-kasing makatug lang gihapon ka og maayo, makahagok lang gihapon ka, inikatulog nimo sa kagabhion. Kalinaw. Kung maingon ta og kalinaw, gikan sa pulong nga Hebrew, shalom. Ang shalom is an integration of every aspect sa atong kinabuhi. Anaa ka ng economic security, anaa ka ng spiritual well-being, anaa ka ng political integrity, anaa ka ng gitawag nato nga relationship with each other is very good. So kung mayroon ka og shalom, dili lang di ay kini absence of war, dili lang di ay kini absence sa panagbangi, sa panag-away verbally, kundili kini di ay shalom or kalinaw ni Kristo nagpasabot sa imo og kanang pagsalig, nagpasabot kanimo og well-being nga anaa kay kapanghingwaan. Kung anaa kining integration sa atong mga different aspects of life, ang imong kasing-kasing makasinati ni ining maong kalinaw. Kay unsaon man nga bisan pa og anaa kay kwarta, apan ang palibot nimo adunay daghang hulga, kay dunay kawatan. So di gyapon ka makatog og insakto. Daghantod kag kwarta pero magabi murag sige kag kahadlok, kay mahadlok kang imong kwarta, tulison ka,
Unya, imo pag yung dugangan, basig patyon ko, mo na mag-hire kag daghang security guard. Unya pagkatapos, wala tuod, walay gira, walay buto-buto. Apan diha sa inyong balay, dunay gitawag nato nga kasilo sa matag usa. Kanang kasilo sa matag usa, mayon ka nga, linaw among balay kay waiting ganay. O, linaw lagi kay waiting ganay. They do not speak to each other because they wanted to avoid confrontation. Mo man ni karon na ang kanang atong, if no confrontation, the world will say peaceful. But that is not peace. Kay nga naman, makakita ka lang anang kontra nimo, ang imong kasing-kasing, imong dughan gabuto-buto, gana gadud sumpagon, gana gadud, pero pugong lang kita ani kay para way gubot, and then you cannot sleep well. Dili na mao ang kalinaw nga iya ni Kristo, iya pa na sa kalibutan. If that is the kind of peace, if that is the understanding of peace that you have at this time, the peace that you understood is not of Christ, it is of the world. Ang peace nga naa kang gikan kang Kristo, musangyaw ka sa mayong balita, mubuhat kag maayo, musulti ka sa tinuod, daghay masuko nimo, daghay mubash nimo, daghay maglagot nimo, pero pagkagabi hinanok lang gihapon ka og katug. Kanuman, kay ang kalinaw wala magagikan kanimo, og ang kalinaw ni Kristo wala magdepende sa imong nabuhat, kundili gasa kini sa Ginoo nganha kanimo. Mao na nga kalinaw. Nay uban dinhi kanato o daghan siguro kanato dinhi nga malinawon tan-awon. Pero tan-awa ang ilang naong, yat-yat kaayo, laylay ang suwang. Nganuman, daghan og problema internally. Nay uban mapugos na lag Ismail na kanang kinatawhan bitaw nga murag kanang iro ba nga nasuko. Inga na rin kinatawhan. Kaya nga naman, deep within you cannot smile if you do not have that peace of Christ. Mo ni nga, ang kalinaw nga gibilin ni Kristo, o sa kagasang nga Dios nun, nga mao ni atong paningkamutan og panghayuon kaniya. Lord, bisan og naay nasuko nako nga silingan, kay ako siyang gisultihan nga di maayo yang binuhatan, nasuko ino siya nako, Lord. Pero Lord, give me that peace. Pagkagabi hagok pa ka. Kadtong silingan nga ang iyang pagtanaw para magmalinawon, di ta magtingganay. Mao man ay kasagaran to, di ta magtingganay para linaw atong katilingban, atong pagpuyo dinhi, di ta magtingganay, di ta magtagdanay. Pagkagabi di nakatog insakto. Mao man po na ang atong journey kani ato sa wa pa ta mutubo, ang atong kalinaw nga bot gipasabot external. But the peace that Jesus is giving us is internal, interior reality. Mao na nga si San Pablo, bisan og naay hulga didto, bisan og naay mga tawo nga naglagot niya, bisan gibato siya, mibalik siya didto. Kanuman, peaceful ang iyang kasing-kasing, ang iyang huna-huna. Kay a person with this gift of peace from Christ, usa ka tawo nga malaumon, usa ka tawo nga malig-on, usa ka tawo nga way kahadlukan, kay ang iyang kasing-kasing gigasahan sa kalinaw ni Kristo. Mao na ang nabatunan sa mga early Christians. If we look at the history of the church, ni itong unang century sa Kristyanismo, ang mga Kristiyanos dito sa Empire of Rome, gipangdakop na sila. Ang uban, ipakaon nila sa mga gutom nga leon. Ang uban ilang igapuson sa haligi, sunugon. Ang uban ilang putlan og dila, lugitan og mata. Ang uban ilang igapos sa kaw niya ilang panaon. Mao na kaniadto. But si Emperador Nero, ang pinakamangtas sa mga gitawag og Roman Emperor, natingala siya, kay nga naman nga kining mga Kristiyanos, na ana dito, ready na kay ipakaon na sa leon, they keep on singing, praising the Lord. Gipaak na sa leon, giguyod na, they keep on singing, praising the Lord.
Gipana na, naani daghang pana sa ilang lawas, pero they keep on singing, praising the Lord. Why? Because the peace of Christ is interior, not exterior. So ang kipangapanghadlok gikan sa gawas, dili makaunsa kanila, kay ang kalinaw kagigasan ni Kristo dili makaplagan sa gawas, kundili anaa sa sulod sa kasing-kasing sa tao. So mao ni nga ang kaniadto mga martir, ready sila mamatay. Ito si Pedro kalungsod, ready siya mamatay. Kay bao siya nga kung iya tong luwason tong usa ka pare iyang panalipdan, patay gyud siya. But he did not mind that. Nga naman, the peace of Christ is in him. Kita, ambot lang og naaba ka, naabanin sa ato kini, kay og naabitaw mag-away, manghilom ramang punta no. Og naapoy mamaka kay mushilom ra pud ta. O naog na ay kanang magpakalat og fake news, manghilom ra pud ta. Kung naay mandaot, usay di pud ta motingog. Ana siya. Og na ay mga kuan din ha, nakita nto sa atong katilingban nga kuan, kay for what reason? Ay, una kilabti dia kay mag-away na pud ta na. Ay, okay na kay para sa dire ko na sa di bitaw nato kinabuhi, ila bitaw ni kinabuhi. Bahala na sila na. That is not the peace of Christ yet. That is the peace of the world. Manindo kita mga kaigsunan ug atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangamuyo. Mga igsuon, pangayuon ta sa Dios ang sa atong amahan nga iya untang ablihan ang tanan. Sa tanan ang tuburan sa kinabuhi o panalangin diha sa atong pag-ingon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Alang sa simbahan nga magmaunungon siya diha sa iyang pagsangyaw sa gugma sa Dios, alang sa iyang isig katawhan, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Alang kanila nga naa sa buhatang pagpubliko nga manghigugmaon silang magalagad sa ilang isig katao, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Alang sa mga nawad-an sa paglaom nga makaamgo sa kadako sa gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Alang kanatong tanan nga pinaagi sa gugma sa Dios, andam kitang moalagad ngadto sa uban, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, Padre Jorge Bali nga bayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. Alang sa mga nangamatay nga mapuy-an na nila ang kalipay nga way katapusan didto sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy-i kami. O Amahan, patalinghogi ang mga pangamuyo sa imong simbahan, tungod sa imong gugma, hulipi ang tanan nga kulang sa among pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.